on. Fish on. Fishing guys. Nakitok. Ada strike dia, oh, balud lang. Dia ba, balud lang. Fish on. Fish on ko ha. Mura. Iya, kabuhi. Mura, tonton siguro na. Tonton na. Yang ti, kabuhi pagyud. It's a prank ko na. It's a prank. Diyan, binamanong strike diyan. Binamanong strike. Dala TikTok. Ha? Tonton na. Tonton lagi na. Tonton ni na. Kani oh, fish on na gyud ni oh. Fish on na gyud oh. Kaon oy. Nagyaw-yaw na, nagyaw-yaw. Nakitok guys. Yun. Yaw-yaw ang talakitok. Rainbow trout, Col. Rainbow trout. Oh. Size. Good size. Okay, duha na. Kalan datag duha. Agay nuslok. Ha? Oh, ya, agoy. Hi. Ha.
shortcuts. Ang isda, maura sa lure kadaka. Oh guys. Lapis ni kaon og lure. Oh. Maura kadaka sa lure guys. Dili siya foul hook ha. Oh. Release na to ni guys kagamay. Release to ni guys. Okay, thanks. Fish on. Mahalag mga samad, basta malan. Alright, fish on. Kadugo-dugo ang kamot guys. Gumot diretso si Mod. Pero okay lang, gamay ra na to samad. Okay. Agay. Gay. Wala ka nang kawala. Okay. Selesai. Jan. Oi. Oke. Habis kono pudah.
Fish on. Gaong ni. Wala punta. Oh, pa-unload na siya. Pitik-pitik. Dula na, kol. Pitik-pitik. Ah, ba? Pitik-pitik lang. Mga tag-casting nakaland ta og yan. Actually four species ang land na to. Na-strike ganiha nga lapis, gamay kayo. Ako ang i-release. So blissful ya to ang morning, guys. Muna itong setup gamit. Ito ang all-time favorite nga setup. So, thank you sa Gracia. Lord, salamat sa Gracia nga yatag nimo sa mga karong buntaga. And abang na lang po mo sa atong mga sunod nga fishing adventure. It's me again, Rio Estrella for Jones Fishing Adventure. And thank you. Don't forget to subscribe and share sa atong mga video. Thank you guys and God bless.